di ba? and kisses, kids goodbye. Grabe ka nindot ka paminawa ng pinapiyok-piyok na tingog. Oh, may yun na naman po sa original good. Grabe sa original nga singer gid ana murag buang gyud. Hello mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyon na ning cover sa France Team bisag taud-taud ta nakadugay naka-react ani pero sagdi lang at least nga naka-react ka punta kay naputay gitong buhat lain. Sunod karon atong tan-awon ni ilang i-cover nga ironic sa ang Alanis bali yung atong tan-awon karon kung unsa ni ang ilang pagka-cover ani kay mao man ni ang usa ka request nako sa una pa nga unta na mo kanta pud sila og Alanis Morissette o ilang i-cover bali nga si Char nga mo kanta. O karon mao na gini ang ilang gi hatag sa ato nga cover bali nga gi-request na to nga natuman. Oo. Atong tan-awon. Sige. Pero sa mga bag-o diha nga nakita karon unya simtinga kang anong atong iputol-putol kung nagituyo ka kita sa mga reaction video maghatag-tag mga opinion o reaction sa kada putol na to. Ug kanang sa di po na to masulti diha sa pagputol ato pong idugang na lang po nga to sa katapusan. Okay. Kung ikaw po di po gaganahan nga na isigig tabi nga susama ani ato mapog ibutang ang link ani sa original video nga to sa description. Pwede dito na mong tanaw. Okay. Sige, di na ta maglangay. Magsugod na ta. Nindot kayo bagsakan ba? Dodge likodo. Karon at mga dungog kayo nga kuha na gid kayo nilang grabe ka master na gid sila mo kuan gid bahin sa mga instrument bali o pagsipra bali nga to sa original kuha kayo nila, di ba? O ato gid dungog na gid nga naka-improve gid kayo sila sa mot yun. O Char bali ni kanta karon. Turn 98, you won a lottery and died the next day. It's a black fly in your shadow made. It's a death row. So pagkakonta karon no sa iyang pagkanta ni Char gid mabagay gid sa iya basta bahin sa mga pang international o sa pang foreigner nga mga kanta o mga English nga kanta. Bagay gid sa iya. Kaya namagoy ka ng ang tingog ni Char bali nga dili mag ingog ano bang normal ra bali nga pagkakanta ba dili ingog iyaging ko anon gali mas iyang sundugon ang ginagmay pero di gid ingog kuan ba naghihapon si originality nindot kay para sa iya ang tingog bali. Body, 2 minutes too late. And isn't it ironic? Kalma ra ba? It's like waiting on a Wednesday. It's a pre-ride. Waiting for ready made. It's a good advice that you just said and say. And who would have thought it's bigger? Diba? Atong kita karon sa iya nga iyang gisundungan to sa kuan o baka sa iyang normal nga pagkakanta bali ni Char bali pero naay kapoy ko akuha nga to sa original bali nga ingon ani magun pamaagi sa pagkanta pod sa original bali nga dili gid ingog normal nga pagkakanta bang murag kung unsa ray naa sa iyang tingog kung unsa kuan sa original nga tingog bali mao ray iyang ipagawas bali ba wa ning lami kay tungod ingin ani ang uso sa una yun ani gid pahalag unsa imong tingog pero nindot kayo maayo mabagay ka Char ba. Play it safe. Okay. Was afraid to fly. Goodbye too soon. Oo, di ba? And kisses, kids goodbye. Grabe ka nindot ka paminawa ng
pinapiyok-piyok ang tingog. Oh, may na naman po sa original good. Grabe. Uha maging ni Char good. Sold our life. No, lala. Take that. Kami kalitok. The plane crashed down. He thought, listen, this nice. Missing its hour run. Don't you know? It's like rain. And you wait. Naas po kang bakabo. It's a Sin ba? free ride. When you're already paid, it's a good advice that you just didn't take. And who would have thought it's bigger? So karon sa ilang tugtugan bali ato naging makuan gyud nga grabe king pag-improve gyud sa ilang pagkuan ikuha mo gyud kayo hinuon 90s ni nga kanta pero kuha kay ang mga kuan sa mga instrument bali pero kani sa original bali ani ang nakaduyog ani kay pagsugod bali ani kuan murag acoustic ra bali ang kuan ani electric mo basta yun ana sunod karon sa ilang pagtugtog na ay gihapi mga ariglo nga gipangbuhat nga tagagmay na wala gigisundog nila nga to sa original kayo di ba? Life is a funny way. It's sneaking upon you when you think everything's okay and everything's going right. Right, right. Life is a funny way. It's leaving you out when you think everything's going wrong and everything blows up in your face. Actually kining nga sa original ani nga kanta bali kaning sa Alanis gid nakakita ko ani sa video pod nga sa Woodstock bali ni kanta po ni si Alanis nga to murag magtan-aw gid ka sa original nga singer gid ani murag buang gyud murag buang ba nga murag sa tawag ani kaning murag nay krung-krung ba nga murag kuan galis kamot gali kuan mo ni style po ni Alanis bali so, mo na ang tingog ipalahi-lahi ni Alanis mo pigisundog ni Char karon di ba? A traffic jam when you're already late and no smoking No, di ba? your cigarette breath like 10,000 spoons when all you need is a knife. It's meeting the man in my dreams and then O partida pa gina kayo mismo si Alanis ang original nga kanta ni wala naghawid og kuan wala naghawid og instrument bali karon no partidahan nag keyboard pa gid ang ilang vocalist bali nga si Char bali oh di ba grabe ka master kayo meeting is beautiful wife. And isn't it ironic? Okay Don't you think? A little too ironic. oh, Yeah, nice I really do think it's like rain. oh gwapo po kay bagsakan mong dudes po sige gidalagi po sa beat bali sa kuan gyud maayo na kay mukuha sa si dudes sa babahin sa drums gyud mo makakuan gyud ng dudes naka-improve gyud sa mood bisan unsa na imong ipa kuan ani basta siya makadungog kuha gyud na niya o makain ko samot pa gyud kuan pa gyud sa sunod It's a free ride. When you're already paid, it's a good advice that you just didn't take. And who would have thought it's bigger? ay sa bali kani sa pagpugpog bali sa drums ni dudes bali atong nakita karon nga ang sa original na igigamit nga murag si tawag ani kanang na murag drumstick murag galig paypay gali o nga paminawon nimo inigbunal murag hapog snare gali o mao na gamit sa original so karon kang dudes wala may ila siguro ang nani mo nang drumstick nga standard ra bali lang iya gigamit pero ang pagkatugtog o pagpamunal bali kuha ni dudes kuha gigayo pero ang nagdiferensya lang bali sa tingog ra bali ba pero nindot maghapon paminawon sa tingog bali sa drums kay kadto nagamit na to si tawag ana lagi nga kanang gagamiton sa kanang murag drumstick bali nga murag paypay ba i-comment ninyo sa comment section kung unsay tawag ana
basta mo na gamit sa original pero karon kuha gyapon ni Dodge gyapon ang mga rolling. Love is a funny Okay. thing, thinking up on you. Mhm. Love is a funny, funny way. Mhm. Love is a funny way, it's sneaking up on you. Love is a funny, funny way of helping you out. Di ba kanang sa gitara murag ang nakakaskasan ko sa original atong paminawon acoustic guitar bali ang nakakuan, pero gikuan gihapon gigamitan gihapon ni ni Chin bali nga kapare-pareha pero pareha ra magud ang tunog yun kay gilahi lang bali ang tingog ba sa gitara. No, di ba? Nice kayo. Thank you so much for Mhm. watching. Thank you so much. Subscribe mo sa inyong channel, Franz Rhythm. Mhm. Okay, atuging na dungog na po ang usa nila ka cover bali sa nga Franz Rhythm nga ironic bali sa ang Alanis Morissette bali. So, atong nakita karon nga grabing pag-improve nila og sa mga instrument basihan kuhang nakuha so napay himuan pa nila o galingon nilang areglo. So ang usap pod nga naka panindot gid sa ilang kanang pagkanta ni Char pod. Sabi ning vocalist nila sabi gis Char gyud. Basta ingon aning mga kantaha lagi nga in English o sa panggawas bali mga mga cranberries mo ni akong giingon sa una nga Alanis untana magmukanta sila og kanta ni Alanis mo ni abot rigid nga kuan nga atong di request bali sa ila nga kining kanta kay mabagay gid sa tingog ni Char gyud. O makita mo gyud kayo kay ang tingog mo ni Char kanang pwede siya nga versatile kay ba pwede siya bisan asa nimo ipamutang balik kay labi na karon nga ingon ani nga style sa in English mga cranberries o Alanis Morissette grabe ka normal nga pagkakanta bali ba o nindot kay paminawon so bahin po sa paggitar ni Chin kuan grabe mga ariglo wala gyud gisundog ang ilang mga kuan isundog ang pagkakanta bali pagkatugtog bali nga ang settingog sa gitara pero ay ilang kaugalingon pod nga gikuan i-distortion ra balay ang gamit ug kuan. So bahin pud ka Dodge grabe nga Dodge kuha na magiging sa iyong mga panugtog aning iyang mga kuan. Nindot kayo. Ba ato gyud makita karon. Sa inyo kasulti sa video ko. Comment sa atong comment section. Sa mga bago karon nga nakita unya ganahan kay ingon aning content. Wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ating upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga mapakitani. Okay? Sige, di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud. Bisaya. Peace out.